O ni among trabaho no. Sa init kayo ug ulan. Puntahon na gid namo tungod kay kinahanglanon kay namo sa matag adlaw namong pagpaningkamot mao ni among ginakuan ginahimo para sa among pamilya. O mao ni among gikuan o gitrabaho. Tanan makarelate mo ani nga video unta parihata lisod ang pagpanarbaho sa construction. Mao ni akong ginakuan nga unta kahit ako gamay nga suporta, like og share lang niyo akong video inyo nakita karon. Mao na akong gamay pangayo sa inyo. Lisod ang trabaho sa construction. Mao ni inyong nakita kung unsa among gihimo. Kani tanan mao ni ang amo ang pagpaningkamot. Kini para sa amo ang mga pamilya isag-isa. Salamat kayo sa inyong pag-share o pag-like. Hingay ako gamay like lang o share, please.